Sok, ang akong pangutan na parte sa Mateo Kapitulo 11, versikulo 11. Kay, miingon man gud diri nga, sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, nga sa mga nangataw, sa mga babayi, walay usa nga lamitindog nga labaw pa kang Juan nga Bautista. Apan ang labing jutay sa gingharian sa langit, labing dako kay kaniya. Dinhi mabasa badsok nga sa tanang mga natawo sa babae, wala kunoy makalabaw ni Juan nga Bautista. Dinhi nangutanang akong usa sa mga kauban nga Katoliko sa badsok nga si Jesus Christ dinhi nag-ingon nga kinsa ang labaw sa tanang mga santos, kay santos man si Juan Bautista, dili day si Santa Maria, kay Santa Maria mao may giingon sa simbahan Katoliko nga labaw gani hyperdulia, dinhi mabasa si San Juan Bautista. So ngano man kuno ni nga labaw man si San Juan Bautista, unsang paagiha nga nakalabaw si Juan Bautista sa tanang mga santos og ni Maria aning kahimtanga. Gani kini kunong labawa espirituhanon, kay gikumparar man sa labing jutay sa gingharian sa langit. So espirituhanon ni, dili ni material nga pagkalabaw. So pagkasantos ni. So unsaon kuno ni pag-explain badsok. Ug ikaduhang pangutana badsok, kining sa og musibog tagamay sa 14, Mateo 11:14, miingon man si Hesus nga si San Juan Bautista mao kuno kadtong Elias. Samtang sa pag-interview sa mga Hudiyo ni Juan sa Juan 1:18-21, nga ikaw ba si Elias? Miingon man si Juan Bautista nga dili. So kinsa man kuno ituhuan nato mahitungod kung kinsa si Juan Bautista? Si Juan Bautista ba mismo nga miingog dili, o si Jesus nga miingon nga si Juan Bautista mao si Elias? Mao to badsok, o daghang salamat. Salamat kay Brad Chris Arkay, si mong mayong nindot pangutana atong pinagkakingabiko sa Clarin, Bohol, pero ang iyang trabaho diya tubigon kayo sa mga magtutudlo sa Mother D. College, sa mga kolehiyo sa Bohol nga daghang kay mga nagtuon, kay daghang kay mga ingno na to mga program spirituality sa maong eskwelahan nga ni-produce mga batanon nga umadamag mga leader sa atong nasod. Ang unang tubag sa pangutana, Brad Chris, nga pag-ingon ni Jesus nga walay motindog nga molabaw ni Juan Bautista. Niya maka kunaw nata labaw din sa mga birhen. Nga mga birhen matud pagipili sa Ginoo, pili man sana si Juan Bautista, niya gipuno na sa grasya dito pastiyan sa ginahan. Og matud pa nga hatagan nato siya og hyperdulia. Kaya ang latria alang mas sa Diyos nga pagsimba, niya ang dulia alang mas mga santos, pero sa Maria hyperdulia, labaw sa atong pagpasidungog sa mga santos. Ang tubag niya na mao nga the very extraordinary life of John the Baptist. Niya no less than God baptized him in the womb of Santa Isabel, gibunyagan siya. Kaya dito pa siya sa tiyan ni Santa Isabel, napuno na siya Espiritu Santo. Pag edad niya 12-13, nananghid na siya siyang ginikanan. I will go to the desert to commune with God, with Him alone. Ang maginikanan, bata pa magkaikadong sa una mo, ni mo pagkabuhi dito, sa kamingawan, ikaw lang usa, larga. O dito, kaon siya sa dugos, o ngayang sinina, ngay katabon sa katugnaw, mga panit sa kining karnero ba o baka, o sa iyang hihabol. O niya, mao lagi, kung kaisog yung gimantala ang may balita ni Kristo. Siya nagbunyag ni Kristo. So sa kabunyag, inganlan o pasiyona sa misyon ni Kristo sa kalibutan. Kaya kunsad ang Espiritu Santo, nadungog ang tingog sa man. Very unique and singular life of John the Baptist. Yan ingon tong kining bantugan nga maisog nga magsasangyaw, yagi kundinar si Herodes nga asawa sa igsuon yagi babae. Pero din sigua mo nga si Salome ni Sayaw, anak ni Herodias, pero tinindutang pagkasayaw. Hindi, lipay kay ko simong sinayawan da pangayo, sigun sa hungong inahan
si Herodias. Kabaos na ko ni Juan Bautista kay gilutos gyud ko da tungod kay nahimo kong kapikas nga dili tinuod nga asawa ni Herodes. Ina ang o ni Juan Bautista. Mo to nalaguan si Juan Bautista. With that array of sufferings and unique singular life sa tanang nga tao sa kalibutan mo ay makalabaw niya. Pero the uniqueness of the holiness labaw si Maria. Kaya may imagine mo iyang sakripisyo gipili uningon ng propeta tunay kasakitan iksanong ni Munini. Hait nga espada mo lagpas imong dughan. Kasakit. Iyon ang mahal nga birhen siya nang natubag nga to sa anghel. Verbum di fiat ad meke. Ang mga pulong sa Ginoo may matuman nga ni kanako. So, gipasan ni Santa Maria ang labihan nga kadaghan sa mga pagsakit ug pagantos o itilawan niya ang labing taas, ang labing makalilisa nga kasakit, ang pagsudong sa kamatayon siyang pinanggang anak nga natao gikan kaniya, di man siya inahan sa pagka-Diyos ni Kristo, pero Diyos man to natao niya, matawag siya inahan sa Diyos de facto, dili in ontologiko. Kaya man Diyos Maria, mga anak na siyang Diyos, pero natao niya ang Diyos mo sa inahan siya sa Diyos. Yan lang de facto what happened. Pero ontologically speaking, no. Kay si Kristo diha naman daan uban sa mahanwa pang kalibutan. Grabe ang kung tahas ni Santa Maria. Mana, with regard to the rate of holiness, labaw Santa Maria. Pero with regard to that martyrdom on witnessing the Word of God, si Juan Bautista mo'y napili ni Kristo na labaw ni sa mga tao sa larangan sa kasakitan. Pero si Maria, sakit sa. Pero mo'y pong ni Kristo tungod sa iyang tagsaon nga kinabuhi. Bisag bata pa, nagkahalad na dito sa desierto siyang kinabuhi. Ikanawang pangutana nga Yesus Kristo kini si Juan Bautista mo si Elias. Oh, pangutana si Juan Bautista sa Juan 1:20. Ikaw ba si Elias? No, dili ko si Elias. Hame nagsultis tinuod. Pulos ni sultis tinuod kay si Jesus niingon diya sa Lucas, by the way, ipayag sa Lucas 1:14 ngadto 15 nga si si Juan Bautista magdala sa buluhaton ni Elias. The passion and courage of Elijah and his work will be tasked upon John the Baptist. Muna, sa buluhaton siyang virtudes ni Elias na ni Juan Bautista. Pero si Juan Bautista in person, dili si Elias. Dili siya reincarnation of Elijah. So, nagawa ni magkasumpake. Brother Chris, salamat sa iyong pangutana. O ako lang nang-appeal sa pangutana ni Brad Norbing Maraon sa Tomas Upos kay bahin ni Juan Bautista. So, ano sa man yung tao si Juan Bautista? Doon na sulat nga na tao si Juan Bautista. Ano sa man? Ang tubag na Brad Norbing paghipaybaw sa anghel kang Zacarias nga imong asawa na namkon. Kisa mo itong ipanamkon ni Isabel, si Juan Bautista. O niya, unong kabuan, nagpaybaw na sang anghel nga to ni Maria, mga anak ni Jesus. Muna si Juan Bautista, maguwang o unom kabulan ni Jesus. Pagkatao ni Jesus sa Disyembre 24, pero gabiin mo siya na tao mo, saban pizza, Disyembre 25, si Juan Bautista mo atras kag unong kabuan, natao siya sa June 24. Muna nga, dibantay ka sa kanang pangaligo sa dagat, panungod sa bunyag ni Juan Bautista, June 24.